Didto sa layong bukid may payag kami nga gamay, ang nagpuyo didto si Doydoy nga gianggaan og pedodeds. Gianggaan siya og pedodeds kay mao siya og porma og pedodedo sa ilang lugar. Ang iyang trabaho mao ang pag-uma sa basak og gitamnan niya og rice. Kada adlaw naa siya sa basakan. Aron pagtan-o nini nga maayo ba ang tobo sa iyang tanem. Inag-oli niya maglawag siya sa iyang binuhing baboy. Ubay-ubay napad ning iyang baboy na ay bagong tali og naa napoy dagko nga pwede na mabaligya sa merkado. Rudik. Luka ayon ni Pedodeds kay wala sayay laing kauban sa ilang payag. Maong iyang kaskas iyang kanta, kay gipanganak man lagi nga pobre magduwa-duwa ra siya og bilyard aron malipayan iyang adlaw. Ug wala sayay sad mode to siya sa dagat erong mangganhas sakay sa iyang kabayo nga Toyota Vios nga ang makuha bagungon. Janggab og tuway. Usahay layon siya sa ilaha kay bukid man maong magkanta-kanta siya og iyang kantahon ang lupang hinirang, sige na lang ni siya og hilak kay Ming Ewon sa iyang pamilya kay lagi wala sayay uyab o asawa sa iyang kinabuhi, og kinsa ganito ang tagduha na og asawa. Ihatag na lang ang osa ni Pedodeds kay Lucia kaayo, bisitahan ni siya ang iyang payag dul sa Panis Bridge nga paingon sa pagsa, ug salamat sa pagtan-o sa among sudyalan sa kinabuhi, inyong magtatampo si Pedodeds.
naman niya. Tugnaw mo, naghukas mo. Paano kayo? Itugnaw mo yan, okay? Oo, mo tugnaw, kaya naghukas man.